Yes, okay. Kay sunan may adlaw ka natong tanan. Kumusta ka mo? Asap, always say a prayer kaninyong alagad si Kanginan, Trifon Morales. Kumusta ka mo napapatay ka ron? Tibuok, Visayas og Mindanao. Okay, thank you. Kumusta sa BDI sa akong amigo nga karon paminaw lang gyapon ug sa iyang mga tao nga nakababakuna na nalipay gitaon kini si Sir Tatoy. Okay, Sir Tatoy, kumusta? Si Climacou Tatoy, Buntor Tatoy. Maayong pagpaminaw, sir, o sa imong mga tao nga napabakuna na. Okay. Ug uban ini naggamit na sa panyawan, no? Okay, salamat kay sir. O nga mga drivers usab sa Agus Drivers, kini Aguda, no? Agus Drivers Association. Okay, thank you mga tanan taga tricycle. Okay, maayong pagpaminaw. Shout out niyong tanan Dapita. Okay. Bueno, ang atong suot ang pagkaroon ito dagan o bagdagad, no? Pidada sa usa ka babae nga mapatawag lang sa nga Lukring. Kaya gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaya suna na nga atong sender si Lukring. Para na ako, dili mahinungdanon nga naay kwarta, basta himsog lagod atong panglawas. Pero kinakumbana kung ano na problema ko ani niya, tungod dis iyang kaluuran. Ag kung ano, ingon ini ang mga panghitabo. Partison ko ning kanta ni Nat King Cole kani. Mayo kay na nagkanta diri sa Luyo Mote ang katahon Boulevard of Broken Dreams. Aray. Mao ba ka ni? Kamao ba ka ko ani? I walk along the street of sorrow, the boulevard of broken dreams, where gigolo and gigolette can take a kiss without regret, so they forget their broken dreams. You laugh tonight and cry tomorrow when you behold your shattered dream. And gigolo and gigolette awake to find their eyes are weak at there's a boulevard of broken dreams where nilang kong kuto mo hindi pa ako kamao. Dong, Day. Kung ano yung katakanta diha. Di sa ko kamao ani day sige kong practice dugay na kay kong practice ani. Wadyo ko kamao. Undang na anak kaon na nga ri. Naunsa ba ni? Ano man na diha? Uy. Staning iringa kabadlungon. Ikaw no naning sa kikagkanta. Uy, wa na makapildi pa nimo ana. Adi ako lagi master ba pero di mo ko ka sag-o taon kay malimot ya taon ko. Lalain lang ako ka taon niya day. Biya sa na diha kaon sa didto. Tunay akong sinukad. Kuan kining asam di ka mo kaon? Una lang sa kaon dito kay magpayat pa kog ice para natay mainom nga bugnaw ba. Sige, abi na kog asa kada. Magpalit lang taon kog ice atong silingan unsaon nga umantay ref. Ay palitan niya tika. Si abi magdagyaw-yaw Ngayo lagi palitan lagi ko nimo pero ang pangutana kanus aman. Paabot lang ko taon. Asar man taon na ba? Makaref man ta ba basta musugot kang mangutang ay, lagi nang utang-utang taon, bida. Di ko musugot, anak. Kay maglagot kung doon ay maningil din sa ato. Napubya na taon ko, anak, day. Ay da, bahala ka diya. Ay, sige, kaon na dito. Dong. Dara, day juice. Ano? Asa naman tuntuhan na, uy? Waman din, Abi na akong nagkaon na. Dong Ignacio. Ay asa man ning tawhana. Ay nawag kang manlagkalit. Ignacio. Gining tawhana gipaundagan ako kanta-kanta ron pakanon. Wa hinon mo kaon. Ignacio. Diin man kang mukaon dito. Di kaon ako Sa di kaon? Diin man ka di kaon. Dito ka rin Maria Yapag naman ito, Hana, uy. Gisukara na siya. Saso, kung ganahin mo kaon sa mga ilotong sudaan, day, pakaon lang tani mo pulos taon dahon. So, pagtuon mo ako, kanding. Awa ka ra. Waka puli kaon ng dahon-dahon, day. Uy, Ignacio, dako intang ka na ikatabang sa atong lawas ka ng mga utanon. Uy, mao na mga healthy food. Healthy food, pero ambot lang, puol pod. Sapa, diha, uy, ikaw no? Kung sa manay gusto ni mo silang tagababoy, ini? Huwag ka magtanawan ng imong lawas, nga mura ka nagbutakal. Bida sa di mo. Tagandahan mo kaon ng mga utan nun pulos. Pugsol kita di mo. Nibaw ka nga. Hingarni kay ta.
pakanon kita ni mo ng pulos dahon. Ah, sige. Makita bitaw gihapon ang resulta ba? Sige. Padayon na ng imo sigig baboy. Mao ni akong bana. Grabe gid kahingaon og karni. Bisag giunsa nako pagpalami ang akong utang nga giluto. Di cute mo kaon. Ignacio, ayuha tong gripo bi kay sig agas. Di naman masira, uy. Dako kitag bayran na sa tubig, ana ron. Ilisdan na. Ilisan na to, bebe. Be, palit ko grape ha. Uy, maghinay, uy, nibarag man ko ka. Nalipo man ko. Awa na, mauna na. Hinay-hinay naglugwa ang resulta. Sige, baboy pa more. Tila, initan, yun na ni mong baboy, oy. O di ka mukha og baboy, ayaw pangangin. Ako mukhaon ko ng baboy, magbuot man ka, oy. Ako bitaw ipasagdan man tika, wa man tika pagbuti tawag pilon ni mong kaon ng mga tanom diya sa tong silingan o diya sa tong tungod. Hilom diha, uy. Ipakaon na ni mo na kong dahos masanitas. Hangi nga, kay kag dahon. Mo ka na mayabag. Gusto mo kay kag dahon-dahon, panibsib lang diya sa gawas, aron makadigin nota. Hilom, kahalhal ka lang da. Bahala ka diha, ay. Ano unsa? Pakanon mataan na yan linuto ko pros dahon. Bida, eh. Kamu lang rin kaon ng dahon. Aray, naunsa man kasakit ba? Ngano man mura nangubag ako mga tuhod taon, nga murag sakit akong kalawasan nilihok na. Sa batong akong haplas ha, iyo na. Uy, Ignacio! Day? Sa man nagikapot ni mo diha, Ignacio, uy, galisod-lisod lang yung kas imong kaagi diha. Ang haplas, baka itong ipinalit ako sa daan ba? Asa ba to? Kay bisakit akong kaluwasan na aray kasakit biyan ay awa gahiag yung ni mo di lagi na madag haplas lang Ignacio mabitin ka lang ana naitambal para ana rayuma man na ay kagool gihatagan ko dito sentro dara ay nay kana unsa ba siya kana mo ay tumara uy alaksan. Mauni ang pinakapaspas nga alaksan, ang Alaksan FR. Doon na kini fast relief formula that works in as fast as 15 minutes. Diretsong aksyon sa panakit sa kalawasan. O di lang kay sa panakit sa kalawasan, ha? Labi na gis rayuma ni mo. Ang amigo na konduktor mo ginag-prescribe, ana. Kana mo'y tumara. Dili ka ng haplas lang. Sige na, tumara dayon na. Onya, unsa naman ka diha? Okay pa alright day. Salamat sa alaksan ha, katong FR. Nya, sugod karon day, mauna ni ako bitinon mao nga punduhi kong daghan ani kay hindi ko mapawani nga alaksan pa. Paliti kong daghan ani, okay? Be kwarta be. Naman imong kwarta. Oy, paras konsumo man to nato dong. Ay, katulay ko ay, hapit ang sweldo. Siguro itang palitan na. Pagkaugmaan na, nangumpra gidayon ko, akong gipalitan akong bana. Unya, pag abot ako sa bahay, naami bisita. Mure, may nga daw diya. Uy, preperyong, ialagi ka. Ako ning daw si kuya pare Ignacio nako. Wa ni mo dadas Mariperla? Si Mariperla ba wa ni mo dadas? Naman. Naso day ay tanaw sa TV Town. Lain mo sa kay gamong papilon rin sa mong muni-muni, inom-inom ba? Ay, nag-inom day mo diha, uy. Gamay taon day, gamay kayo. Gamay bitaw, pero dako na kayo nag-impact nimo. Sige, kumbati lang sa mo diha, do. Arion sa nakos Marisod, ha? Sige, Mare. Sige, pre. Skambilibag ako nimo, pre. Maayo di ka mo atiman usawa, pre. Siksi lang gihapon no. Bidang iniga. Siksi isang tambok na. Di na siya siksi. Pero ba ang tawag tamsi, tambok na siksi. Ay, buko sa ito'y. Pastilan, Mariperla. Uy, kawag yun ko. Magdahom nga mga nimo, Mari. Ay, giunsa man ninyo pagtultol dinis among gipuy-an. Ay, naunsa biya ka, Mari, uy. Nalimot ka na nga, sikat baya kayong imong bana, Mari. Oo, kanain noong kanahan, daghang kay nagkaila din kay hinamigo, magkaayo na. Amiguhon mo kayong iruan na, Mari. Uy, hala, usaron, Mari. Mare, Kring. Ah! Si Pare Ignacio, Mare. Hala, naunsa ka si Pare Ignacio, Mari?
Hala, Marie! Lukring! Si Marie! Ina si taon, Marie! Hala, naunsay ka si pare, uy. Marie! natumbal ag kalit si Ignacio, may gani kay wa mabunal ang o. Nabalaka kay ko anong sitwasyon na, mao nga gidana lang gid nako siyag doktor. Unsa may gibati nimo, sir? Ha? Anong niani mo sa akong clinic? Kuan, kini. Okay raman ko, Dok. Hilom di Ignacio, okis imong kagaral. Kapila na gid na mahitabo nimo nga kalit ka lang kalipong. Uy, nalipong din ni siya. Ay, kadang lipong nga padong na kuyapan duk ba? Lipong nga padung kuyapan? Dili pa na kuyaw. Ang kuyaw, makuyapan, padung na lipong. Tugas tinuod imong gibati Ignacio oy. Kulatahon ti kadron tug-ani nang doktor. Ang akong gibati. Kang kinsa man di ay, ikaw may pa-check up. Ako yun di ay pa-check up. Dok, kanang... Sige lang. Diyan ay resulta sa gikuha ni mong blood pressure. Matay, delikado maning imong dugo, sir. Ha? Ang delikado man, Dok. Ngulata akong dugo. Tarog tubag di uy. Biyaan ka din ron. Nagtarong bitaw kong tuba. Sir, kining resulta sa BP ni mo. Nagdugan ni si mo dugo nga miabot ni 180 over 100. Mao nga malipong ka. Labi naggikan ka nagigda. Nya, bubangon ka dayon. O dili ba ka ng saputon ka. Dali lagi ka maglagot. Timailan nga ikaw high blood. High blood? Oo, high blood ka. Kung dili nimo ang pinga nimong dugo do, imo ni pasagdan, maori gini mo pliti nimo padong sementeryo. Ha? Siya may pliti ka na ko pliti. Paminaw sa lago da Ignacio uy. Oh, pataka lang jud kag sagbat uy paminaw. Mrs. Bantay lang gini siya ha. Kay kinira bang high blood, wa ni gipili. Salbahay skining sakita. Dili man ang hid mo nga palikaya siya sa mga pagkaon nga mga tikaon. Usa na yan na kanang adobo. Labi na ng baboy. Sus, Dok, kusog ka mo kog baboy, Dok. Kontrola yun na yung pagkaon, misis. Ay napakan nagbaboy. Labi na ginasal. Patay gini siya, anak. Baling gini mong birthday, sir, sa November 1. So, nako'y resita ni mo. Tumara niya, para ni si mong high blood. Ito nang gingos doktor oy beda sa. O si Egto, O si po may ipasabot ka mas maayo ka pa kay sa doktor, ha? Huy Ignacio, klaro kay itong gisulti sa doktor nga high blood ka. Mao nga likay sa pagkaon sa dili angay. Porbida. Tuo mo ka ito siya biyaba. Kadaghan na itong gingon nga di ko pakano na ito. Sa patun dito. Patiyon ko niya sa guto. Ay dili sa ingon ana Ignacio. Uy, ka-bright sa gid nimo. Uy, ang iya lang nga naa pa manggugas delikado. Delikado ba? Tungos high blood kay high blood ka. Bawal nimo ang baboy. Baboy, humba, adobo, inasal. Mo to yang giingon. Porbida sa rin ng istorya. Tuo ka ng doktor. Sige, balik-balik ka na tuwa ng doktor. Pero ay kabalaka. Balik-balik ko lang sa nako. Di pa kumatay, uy. O, tuo man ka, uy. O, tuo na sa da. Kaniwan ako, niya high blood ko. Maingon pinukang, amnimi ko, tuop ko, na. Hilom diha, oy, kay ngano, abi kay niwang, dili na high blood. Di lagi ko high blood lagi taon, oy. Di pa ako matay, oy, bida. Basta kay bawal ni mong baboy, patuo, ana. Di na may mo! Ay, pagbuot, oy! Sukad adto, na ginako pakana og baboy sa Ignacio kay bawal man. Napugos kita og kaon og mga utanon, pero mao lagi gagmay ra kay kanon. Resulta samot niwang. Di na mahimo. Mas dali ko matay ni pirmi ni mo. Kung sudan ta. Di mga utanon, sa luyot, unsa pa rin uban ni okra, pili tra ba kayo? Di ko sabot ng lamya ni. May kayo pa mabuslok rin. Badtok skina. Adtok silang jobi. May kay presko kayong baboy dito. Palit kong baboy. Kanin lang inasal akong palit. Ito mas kilo lang. Hot down ko ni. Siyaro. Tagbaw ni. Sukad ko kanon be. Labi na dukot-dukot. Mutas litson. Baboy lambi kay kaon. Probida. Dong. Ay, may
kinikaon na ka. Asa misud anim? Baboy na sad. Baboy ba? Ang takap lang ka. Ay pamaka kay baho ros lechon ay nakapalimaho kay ko. Nahunar na ni mo. Unsa yun na? Unsa ba day ni, ha? Unsa ni? Day. Ayun, nagkuha ataw, day. Ambi taon na, Hilom di Ignacio, oy. Ikaw nugahay kag ubi sa kunsaon. Nagtukang wati kakit dito sa iskina nga nagpalit kag inasal? Kita ka, day? Kita mo lang. Mao nga way kaon ani. Kung gigutom ka, na isda diha kana mo'y kana. Basta ayaw ining lechon nakasabot ka kay bawal ang lechon. Kiyahap gani, pagkakidors-kigol. Day, kanaan tagamay anak. Dili, lagi kay bawal nini mo. Bisag skin lang, day. Panit lang, day. Dili. Kagahit gid mo uoy. Puta lang ko, day. Labaw ng dili, di pwede simot-simot. Grabe naman sa patyon. Ba't rin mo gutom, Unsay patyon? Unsa man lang isda? Kanang inununan, kanang chapsoy. Di na sudan day Ignacio. Skipan lagi taon ko, ana. Di ko busog. Maganad-anad ka. Kay di ni para ako, para imo ni, sa imo ning kaayuhan hanggawa ka. Kung wa ka pa maginahis imong pwede pa unta ka mukaon og lechon. Gahi ka mag si ka man lang gababoy kada adlaw. Nya karon unsa na? Resulta na. Karon Robito, day. Bisa na dili pwede. Ako yan yung kinabuhiya, oy. Kamuhi ka, oy, oy. Oy, asa ka, oy! Ignacio, balik ka rin! Di ka mukaon! Ignacio! Wa jud ko pa minawa. Ang gawin ni utok tawhana, oy. Ambot unsaon ti ka Ignacio ka, oy. Daghan pa kas inyo, dong. Nahibaw kong nahiubos ug naglagot ako akong bana kay wa mo gid ako sa pakanas lechon. Giwag-outan ko ni sa kastaas na ni Rados kwarto. Unsam ni tawhana? Ay, wag gid manaog ay. Naglumlum tingali sa kwartong kanahan. Pero nahibaw kong manaog ra kang hanggawa ka, mukaon ra ka. Ang bitin gani, mo gawas man gani siyang gitaguan kay mangitag pagkaon, ikaw pa kahang tao ka. Bahala ka na Ignacio ka, oy. Wagid siya mugawas sa paniud to. Hangtod nga hapit na lang ningit-ngit. Wag yun gihapon mugawas. Wagid mugawas Ignacio da. Nang luod gyud maayong kanahan. Hapit ating panihapon ay wa maniud to. Labing siguro mugawas turon para sa panihapon. Bahala ka pasagdan ta ka. Mayo, pre! Uy, si Pare Tim. Pre, Ignacio! Isa, Pare Piryong. Pre, kadiyot lang, pre. Nana, pre! Lingko diha, pre. Asa mo na si Pare Ignacio, Mare? Ay, ambot. Aning tawhanag asa ni. Si mother man? Gibawalan man na siya sa doktor nga di pa kanon og mantikaon. Ilabi na ng mga baboy. Gahi gyapon kay pre. Uy, nagpalit ka din og lechon baboy. Nya, wa siya mukaon. Ay, wa gid ako pakana, uy. Wa ka kaon kay akong gihipusan. Mao ba? Nya. Ang hanggaw ng luod ni sa kastaas, sukad pala gani ng buntag, wa gid manaog para maniud to. Karon ay hapit anting panihapon, wa gyapon ikawas. Ay, Mare, basing sinitabon para isod, Mare. Umang ka mugawas. Unsa man nanirado siya? Ambot lang ka, pre, kay wa man ako siya sak adito sa taas. Kay nagtuo lagi kong manaog ra kay mukaon, pero wa man gid manaog, pre. Matala, Mare, kanang susiha na nga to, Mare. Basig usan nito ni para Ignacio dito taon. Basig maghiko ginon to. Sisibak ko kada, pre, naunsa baya ka, pre. Susiha, Mare. Pre, kuyogi ko, pre, kay basig, hala, Ginoo ko. Kakuyaw di aning tawhana, uy, ugmang luod. Pre, kuyogi ko sa taas, pre, susiho na to sa pare ni mo, Ignacio. Naasa na kwartuha, pre. Kana, pre. Pre! Pre Ignacio! Ignacio! Si... Pare-periyo na mo, pre! Naka niya sod, pre? Ay. Pre? Kadiyot sa... Sirado man ni pre ang kwarto. Awa. Sirado, Ginoo ko. Basi kung saan nahitabo ni Ignacio sa sod. Ignacio! Ay, ragit ang sayla dong. Ablihin ni pultahan, be! Ignacio!
Pre, nabalaka ko, pre. Basi kung saan nahitabo ni Ignacio dahil sa suod, pre. Be, sibog mali. Be, ato ni biyan importante, be. Be, ako ni sikaran aram abli ni. Oh, sige, pre. Bahalag magubala, pre. Si Kari, pre. Oh, mali. Niya. Salamat. Salamat na abli, Ragyod. Pero, Ginoo ko! Ignacio! Mo'y nakita na mo nga naghigda ras Ignacio nga wa na maglihok. Mao nga among gidali. Pero napa siya'y pulso. Pong pangpreperyong nagluya ko no. Naluya kay unsaon wa na may kaon. Mo gini akong problema ron ay. Unsaon ko manintawhan na nga mangita mong yung baboy bisag nahibaw siya nga high blood siya. Unsaon man ako pagpugong, uy, kung pugman magluod-luod gyud dayon. Unsaon ko manintawhan ay tukon ko baka ni no? Unsa man ka mo ang pasultihon? Lukring. Good morning, medyo tanan sa tanang mga tao nga namati na to karon. Ay, si Ate Pres ta pa, nagkapisang kadihot mga... Ay, hello, Ate Pres! Ay, good morning ni Budia. Sa tanan nga namati ka na mo ron, salamat sa kanunay ninyong Nakagkutaw sa imong coffee, ha? Oo, buntag sa'yo nindot sila ang coffee. Oh, coffee o niya, parisag puto o niya, parisag yung squati mo nila. Labi nag puto ni Marimime. Badana pagkalami kanon pero buyag na taon. Sakto sa humot sa luya nya, sakto gitanan. Tay sakto timpla. Mo ginay nakasunod sa timpla ni Mama. Marimime, Marimime badana. Mao na asawa ni Pare Jewel taon badana nga. Wa pa man retire sa Pare Jewel pagka retire na. Retire na. Pre, good morning nyo diha. Sa tanan mga namati na to karon. Good morning. Labi na gyud di Kuya Nick Pipito. Kuya, good morning nimo diha. Ug Kuya Alden Diaz. Good morning ninyo diha tanan. Og ako sang good morning akong amigo kayo Ate Presi Dong Jed Gori sa Taytay Danau. Taytay Danau. Suba Lamber Taytay Danau. Good morning nimo diha. Dong Jed sa ibang mga tao diha. Salamat kay ninyong tanan. Og ang akong parinti sa Danau di ay nila ni June Castro, ni Clarita, ni Nancy, ako na mga igaagaw diya sa Danau City. Kumusta? Unya, Ate Pres, diari man to si Doc Boy Labilla, nagka-istorya na mo? Diari? Ari, itong business, ngita ni mo. Mo ba? Kita ka number ni Cecil ni mo. Boy? Dr. Boy Labilla? Dr. Boy. Adi ay? Wa ko kakon Friday? Atong Friday? Diari biya ko, pero... Lakaw na ka. Lakaw na ko? Oo. Adi ay. Murag lakaw na kay wa na kay gawas. Lakaw na Sa'yo ko ato nalakaw di ay. Nalakaw na ka. So, salamat kay inyong tanan sa mga namati na to karon. Thank you kayo ha sa tanang mga tao nga sa Kabisayan ug Mindanao. Unya, nagkadaghan na yun ang miapil sa tuang kasikas ug baktin. Bastin! Ninduta. Daghan na kayo nakadaog. Ninduta! Nabot sa lapu-lapu, Ate Pres. Ako ganahan tayo kung apil, kay ganahan kong baktin. Sige lang, ako magpabaktin-baktilya ko, Ate Pres. Ako liboy ataon. Ha? Congrats, Ate Pres, ha? Congrats, ha? Congrats! Hindi na ito. Ayaw lang. Congrats, ha? Okay? Sa tanang mga tao, Ate Pres, unsaman? Ay, thank you kayo sa tanan nga nag-maintain. Nagpalitan karon og Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with Mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with Garlic para sa ato mga high blood, cholesterol, katong taas og sugar. Inom gyud kanunay og Panyawan Herbal Capsule, ayaw gyud sipyata kada adlaw. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, sa di pa ka mamahaw, inom na kada og usa ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto, usag hapon ka kapsula. Sa Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una kamukaon sa imong paniudto. Magyapon sa gabi, usag hapon ka kapsula sa Panyawan Herbal Capsule, imong imnon una kamukaon sa imong panihapon. Og sa tanang mga tao na usab nga amo mga suki sa amo ang said Panyawan Liniment Oil nga anha ra mapalit sa butika, ayaw mo anang nasdan kay maornay dili gyud na original ha. Di gyud na makatabang ninyo.
Kay kanag yung naasa ato ang butika mo'y atong paliton. Kanang said Panyawan liniment oil. Amoy tinuon nga muwagtang sa panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, o kanang dysmenorrhea plaza na nato. Kuto, o ginguman kagid-kagid sa kabataan. Nga mawagtag yun sa ato ang original said Panyawan liniment oil. Nga anara mapalit sa butika. Si Mami Mili, ni order na sa si Mami Mili. Thank you kay Mami Mili. O si Inday Jackie, padung na sa tong order na tap-tap. Jackie Bunghanoy, padung na sa siya order kay gamay na lang nabilin siya ang Panyawan liniment oil. Thank you kayo ninyo daha sa ato ang mga namaligya pod sa uban pod si Nangkura pod, Nangkura Ruiz. Di order pod siya og said Panyawan liniment oil kay mao manay pinaka the best good nga muwagtang sa ato ang panakit sa kalawasan. Di ba Kuya Gili? Siyempre, Gams. Siyempre mo na isulti ni Kaday nako uniduting kulina. Dila ni Manuel kato ni manilagsudan ba? Kaday. Siyempre yun. Kinupusan. Siyempre yun kuno kay adto yun kuno sa butika. Kaya nakasuway man sila des gawas. Mo na nga. Ang batuga Panyawan liniment una sa butika yun. Mo yun ay original. Unya mo greet ko dia sa akong ikaw Gams sa Mabulo dia sa Liwa sa Pier Simon. Pier Simon bitaw. Si Eva Dilmar kay labi to matuto. Oo. Ano si Sir Lito Estrada nangumusta rito? Uy, Sir Lito. Napo ito'y nangumusta ni mo Gams. Nakita na ako nga kumusta na kunuka. Nakita mig hapon siya kumusta naman si Gili. Kisa ba Gams? At ay sahang murkan anan to. Nakalimot ko. Nakalimot lang ko. Mura kita kagpaagi na, magubot sa tayo nila. Dili, lalaki, dili. Lalaki mo yung nangita mo. Kumusta naman si Gili? Basta nagsige ko na siyang tanaw sa YouTube ko na. Ay, dili driver Gams. Dili driver, bertigiyag kan anan. Sige siyang tanaw na. Ay, si Papar to. Dili, taga-talisay. Dagam taga-ila. Salamat kayo ninyo sa tanang mga kuha lang. Diyan pag yung sa Tipulo Gams. Hindi ko magluto ni Dido Alimpangog. Hindi kahapon, wala na. Relax man siya. Hapas din siya Panyawan liniment oil. Iya yun yung kumpisal na ko. Si Dido Alimpangog. Salamat yun diha taga Tipulo. Thank you. Sige. Unya ka itong mga tao nga, wa masayon nga nung nasakit ng cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, o heart disease, kan na tungod na sa toxin nga musod sa atong kalawasan. Kanang toxin, maunay mo daot sa atong blood cells. Kung madaot ang atong blood cells, maunay hinungdan nga mag-antos ta sa mga daghan nga sakit. Mao nga ingnon ta mo, inom yun tag G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog kay maunay number 1 nga mutangtang sa toxin sa atong kalawasan. Natural kini nga detoxifier nga muwagtang sa toxin sa atong lawas, natural nga remedy, tigwagtang sa balatian og puno pagyud sa nutrients nga moay makapaligon sa atong vital organs. Busaron mawagtang ang mga toxin sa imong kalawasan nga moay hinungdan sa imong balatian og aron ligo ng atong vital organs. Inom kita matagadlaw og G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang atong pag-inuman ni kun watay balatian kausara sa usa ka adlaw, unya inom gyud tag 8 ngadto sa 12 ka basong tubig. Unya kun duna natay balatian, katulog gyud sa usa ka kadlaw, usa ka oras sa di pa kamukaon ha. Nya inom gyapon ta og 8 ngadto sa 12 ka basong tubig. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ate Jen, ang pinakahalin nga sabon, said Celebrity Plus Kojic Soap. Pampagwapa, pampahami sa kutis, pampaputi pag yun. Mauna, thank you and good morning. Palitan mo ha, Lipayo palit na mo. kini siya na siguro siya inspirasyon sa kinabuhi ang iyang mga anak. Iyang bana. Iyang mga anak. Si Archie o ang iyang tulo ka, kuan. Tris Maria. Ang iyang yung number 1 nga inspirasyon na tipres. Kisa man. Kanang iyang palitan mo. Palitan mo. Celebrity. Dali. Mo na nakapagwapa niya sa mot. Munay kabili ni Bambina niya. Murang, kabili mo. Dili ba? Ati mo balik na tos mami. Oo, pero... Uy, ang tiyo niya ni Kuan, Vincent Perolino, siguro to tiyo ni Kuan, ni Ma'am Baby Perolino. Sige, pag-humusta tao nato diri at ipreso niya, niingon siya nga nibalik naman siguro tos Bambina, nawa naman sa kalit. Nibalik? Pero why kabilin, ha? Dili. Why kabilin? Ka na bang... siya ba'y nakasunod ba? Siya kasunod. Siya ay gitugahan sa karon. Gitugyanan nga mo yaw-yaw sa Muyaw-yaw kang
sa celebrity. Okay. Unya, Ate Pres. Si Lukring mo atong sender. Lukring atong sender karong Ang butaga. atong sender, Ate Pres, kanibang iyahang bana taon nga, pagkahinga og baboy dong. Matay. Oh? High blood, Ate Lami Pres. masago ng baboy kanon. Mas ganahan kog baboy kaysa manok. No, lagi. Tinuod bitaw, Ate Ngano Pres. ka na? Labi na baboy ila Joey Presko kayo. Oo, Kanang kanang bag- presko nga baboy. Oo, Lami gud kanon. Wag gibaho ba ining adobo nimo, wag gibaho. Oy, baho. Labi na kumutan nimo asin una nimo adobohon. Na magoy baho usay inig ana nimo kay kanang birukon. Birokon, oh. Oo nya kanang bitang O sakto, Ate Pres, no? Nakakaon ko, ana. Birok din, na. Oo, baho. Laig baho, bang butakal. Butakal. Oh, laig baho. Kanang lain-lain. Kana sa butakal gulyat ko Aw, ihaw di na. ba? O, butakal Baho, gito. gyapon na. Butakal Mao dito. ba? Baho, mangyapon. Lain kay baho. Inig magprito ka, magkuang ka, dubog ka. Lain baho. Pero Lami anak ka na kong ilang presko. buyet, unya, jubi abadjis, pagka-preskos, baboy. The best kayo. Kada na adlaw adobohon. gyud si Juvie tingali. Oh, magkuan. kada yung adobohon ni mo, Ate Pres, lapuaan ni mo daan niya, uy mo na ni mo adobohon. Oo. Imo ihaw, ahog, og asin, niya, luya, o niya, ahos. Ahos. Oo. Sus ka the best. Lami sa panit ana. Mauni si Ignacio. Si kuan. Ignacio. Dili gyud siya mukaon og way baboy. Adi ay. Para niya ang baboy maoy iyang pinaka the best nga sudan gyud, Ate Pres. Kanang mga utan-utan. Utan o daghan siguro siya kanon. Dili Ate okay Pres. naman tingali mo kaon tagulyat ana. Pero di lang daghanon ba? Tilaw lang kanang dinagmay lang ba? Kusi lang kagamay sa gamay nga panit baron kanang adobo. Oh. Nya gamay nga kuan. Kanang usa ka adobo, Ate Pres, sakto na na. Pila ra man na gamay ra man kay na. Kanang usa ka adobo dong o ganahan lang yun ka, sakto na na palabi taon. Ay di mda sa na imo ang tungas kilo inasal iyang hutod. Ay grabe ra pud. Limang ka na. Dili ka malipong kaluod o nang Nalipong yun siya, Ate Pres. Nalipong, karon nadluod-luod siya. Kaya ang tungas kilo, giilog siya nga sawa. Niso dito sa kwarto. Pag so dito sa kwarto, wala na mga bli. Mauday wala na mga bli. Kaya na kuyapan. mauna. Unya karon nagpa-doktor na. Nagpa-doktor na ni sila daan. Yang ingdan sila doktor, batay, kining imuhang dugo dong 180 o pila to'y over. Basta ni ingon doktor nga, taas kay kag dugo dong 180 na imong dugo niya, over mga lisod kay na. Mauni yung pliti ni mo pa dong sa meteryo dong. Nya, wag gid siya patuo. Resulta sa imong dugo, delikado kay ni. Naman gitaw hinuon gyud gahagulat. Balay pads gili. Ngaon manig baboy ako po di. Moingon magara nga. Mama no dili gud mahimong way baboy. Okay raman kanang utan prito nga isda isubak sa utan kabunggay. Okay ra ko ana. Kami at ako at salami nga pagkaluto dili lata baboy. Oh. Kaya nga no bata pa ko akong sudan bulinaw to gagmay kayo kan bulinaw nga ko. Pareha bitaw ta. Bulinaw nya. Kanang us buwad ga kanang kyampi. Oh, kyampi. Mga putpot. Aporti ng lamian ako anak mo karon mukaon na ni maos ko nga mukaon jud ko baboy. Ako di jud ko lamian ana gamay pa ko pero wa man tay choice. Ako lami rin kay kito. Lami na ba to sudana pero napulaan sa ta sige ka og buwad ba. Mo lagi. Dili sa ingon ko an kay sa bata pa ta nagmata mo ko tag buwad kanang mga buwad. Lami okay ra Kanang buwad bulinaw ati preso niya. Tulo ka buok ra ihatag nimo. Suwaag. Suwaag kanon sa plato. Ngano sa kato gamay pa ta dili makait ko. Karang utan di kay ko sa gamay pa karon ako nga dako na. Utan lami sa ko. Utan ako. Ang kontrahan ra gyud nako atong utan sa akong lula ati pres kanang utan nga butangan bitong saging nga linghod kayo kanang adabong dili saging kanang saging nga puso bunga saging. Na. Bunga na siya pero linghod siya. Bunga na. Bunga na unya hiwa-hiwa o gagbay isagol sa utan puros kamunggay. Mao tayo lutuod sa kulula patay buka. Lainan gyud kum kaon kay. Lain kayo. Ang ako sa di ganahan to mag-utan si mama. Ingnon ko kuha mo dito tukog banog. O kana tukog banog. Sa daruhan. Ako kaon ko ang tukog banog. Porti lami kontraha gyud ako ang tukog banog kay ngano to. Di ba ang tukog banog ang dahon usay na may ud gagmay. Una naam gid natural man na. Unya hait ba kay na ang hait ang tumoy. Tumoy sa dahon. Naay murag mga dapaw-dapaw. Lainan ka ti pres. Mag-uul jud ko basta pakuhaon ako niyang tukog banog kay mag-utan sa siya. Labi na tong uhong bitaw ati pres katong mga uhong anak kilid sa mga sagingan kay sagingan mo na mo sa una dia.
Pastang lami ay sugba, butang unas ginamos. Dagan kag makuha ka di ato gulyat kay wa pa may bahay kani ato. Karon natay. Na pa may daruhan, na pa kabayabsan. Ano ba dagan pa kag makuha ang Karon ang mga uhor na ti pres, wa na manubo Wa sa na. masigingan, naana sa mga hugaw iro. Mga uhong gagmay kayo. Porbida, hoy, Una. ikaw dong Ignacio. Hinay-hinay, isa na imong pagkaog baboy dong. Isa na tada sa Ignacio. Si Inday Lukring. Ana, tambagi na, problema Lukring. siyang, bantay. Tabagi nga. Tabagi yun na, dahil hindi ka gusto Nadaawa, mamatay na sa'yo. Pero ganahan ka mamatay na yung mga bana, kay na. Pero, ug dili niya lutuan og baboy. Mag-utan mga siya. awat ang lakaw sa skina, yung ato Mangita? kaon dito. Nagluto bito siya utan. Siya, diin maka. Wow ka kaon siya. Di kaon ko gamay. Diin maka siya. Di kaon ko dito silang kuha na. Bariya. Di kaon ko dito baboy. Oo. Ngita siya baboy. So, Pero ana. naman ka na sa maintenance. Ana na lang. Patumaron na siya. Patumara lang yun sa maintenance pa niya. Kuha na, ikaw kay asawa man ka sulti-sulti sa panagsaba. Aron tauhan siya niya. Mahimog. Di lang ka pirmi mo ko ag baboy. Oh. Uta na lang. Isag tagagmay lang. Patilawal. Oh, patilawa lang. Ayaw ka igagana maintenance lang pagluto. Di sa kayo ka ng tambo kayo. Ayaw na. Tambok na naiunod yun. Okay rang, naiunod-unod. Ay, tiyan dapit kadabili. Lami kay na. Tambok, unod, panit. Basta lami. Nga sa kaning usakay. Kubas baboy. Lami mag yung baboy lan. Oh, lami na. No? Labi na adobo sa Bayarkal City. Ganun yung crispy pata. Oo, Kuwan crispy ka? pata. Lami akagumkum kag panit. Oh, mao na niya. So, ana na lang dahil Lukring, ha? Tambagi na yung bana Oh, dahil. tambagi lang. Hinay-hinaya. Hinay-hinaya. Baboy. So, salamat dahil Lukring sa imong pagbadangat ning atong tulumanon. Kuna ko ang Pasol Tihon.